So, what's up? Luzon, Visayas, Mindanao, maayong hapon na pagkanyang tanan ng hapon maguni ipakita ba. So, ngayon jud kog maayong hapon. Pero maayo ang adlaw kaninyong tanan. Lain na po ni nga episode, no. Naano po ta sa episode 4 kung unsa gyud ang tinuod nga ako, no. So, well, we'll discuss a lot about that, no? About all of that. But na ako yung nabasahan gikan ni ChatGPT, no. Nakatawa ko kay Bisaya, Tagalog ug English mo na yang language kay syempre AI gon. But ada siya, si Shibron Suarez usa ka malalangon nga kalag nga adunay lawom nga interes sa espiritualidad, tunog o personal nga pagtubo, no. Mapangahas ka nga mosuhid sa kalibutan sa astrology, no, o sa frequency or tunog, o seryoso ka nga gusto masabtan kini o ipahibalusab sa uban sa yano pero makahuluganon nga paagi. Dili ra hutob sa pagkat-on o sa kakatinuod nga content creator. Wow, salaud. Nagsugod ka og Bisaya nga podcast nga naghisgot sa imong kinabuhi og sa mga kasinatian isip usa ka stay at home nga tawo nga adunay sakit or kapansanan, no? Gusto ka nga makapaambit og makadasig sa uban pinaagi sa imong mga reels, sa imong mga episode o uban pang creative na proyekto. Gisagol nimo ang espiritual nga panaw o praktikal nga pagkamamugos. So daw? Bisan pa man og magmeditasyon ka gamit ang sound frequency o magplano og sunod nga episode, padayon ka nga mangita og paagi aron mapaayo ang kaugalingon og makahatag og kahayag sa uban. Light worker. No, si ChatGPT. No? So, unsa karon let me describe myself, no. Kay una sa tanan, balance, gusto magud ako nga i-balance, no. Ang spirituality and mundane, no. Kay tanan kasagaran karon sa tanang mga tao awaken na magud mga daghan na kayo mga tao nga mutuo na og mga alternate realities, mutuo na og mga ang uban magani matuo magani conspiracy theories, no. Bisag dili ako personally di kay ko mutuo, pero I explore. Bamo ko na akong interest, di kay ko interested na mga current events. Kay kasagaran karon sa mga current events, tanawa ra gud ng mga balita sa kanang mga ubang network like TV Patrol or 24 oras. Diyot na ipatay, no? Na ikagubot, na ikaguliyang, puro marang negative bitaw kayo. So, ang ginabuhat nako is ako siyang i-balance, i-transmute na ko siya into positive blessings, no? Kaya ang pag-transmute, guys, usa na siya sa dili pag-absorb sa negative energy, no? Kaya pag-absorb sa negative energy, ma-depress ka na, which is mao to ako nahitabo na ko before, no? Then dili sad na magpadayon kasi mga depression. Kay siyempre ang kinabuhi mag-move forward magina, no? Ang kinabuhi mag-move forward magina. So dapat ikaw po mag-move forward po ka, no? One step at a time. Karon dahil ko mga belief systems nga dili masabtan sa ubang tao, kanang ordinaryo na nga tao ba, pero kay wa magani ko history of kanang mga anak kanang mga spirituality. Wala kay ko ang naasa ako ang family base ako naibawan is religious, no? Religious kanang
focus kayo sa religion, focus kayo sa routine, no? Wala kayo ko na experience nga. I think akong lola. Because again, kato ako kaniadto na dito na discover ang episode 2, no? Kato ako ang about sa akong kaugalingon, no, nga kanang ginabatayan ko sa akong lola kanunay, no? So kana pa lang daan naa na spirituality sa kalibutan. It's just that ang mga tao dili mo tuo ana, no? So naamang po yung mga butang science cannot explain, religion cannot explain. Even ang religion, guys, you have the Holy Spirit, di ba? Kita, natay Holy Spirit. Katoliko ako. So, natay Holy Spirit, di ba? So, syempre, there are different spirits po. Na po yung mga lying spirits. Ang spirit for me is energy. No, it's not nga kanang spirit like kanang makadukan kayo, no. Energy na sila, no. It's sort of an energy na pareha nato, no. Kay tao man ta. So we alone are energetic beings. Pero ang nakalahi lang nato is sila, they need ang kaning spirits, no, they need more energy from us. Mao nang if nakabantay mo sa kanang mga documentaries of paranormal investigations. Sorry to pero paranormal investigations man good. Duha na kabutang. There's one nga kanang gihimo content creation, which is ako na nang i-debunk, no, kanang mga content creator nga naghimo og mga sorry to say pero controversial ni, but this is my opinion only, so ayaw i-appeal ang Spectral Entertainment Network but kaning mga content creators diha nga maghimo-himo bitaw ka na mga paranormal nga investigation kunuhay, no? Like nadjud sila mga instruments, no, like mga spirit box, mga kana bitaw mga REM pod, dowsing rods. In fact, kabalo ko kay usa sa mga inspirasyon ako always before looking back, si Simon Colby, si FaZe Rug, kana sila mga content creators, kana sila yung mga haunted investigations. Exploring with Josh also, no. In fact, dito sila sa tinuod nga kanang The Conjuring House, dito sila sa tinuod nga mga uban pa nga mga Hollywood movies nga naay ko mga gishootingan og mga haunted stuff, no, kana nga mga houses dito sila na. But the problem with content creation paranormal investigators, sila ganahan sila og kana bitaw naagi action. So I have a theory, or dili theory, fact gani, because someone told me, no, in the name of Aero, no, let's hide the name Aero na lang, no? Yeah, let's put him in Aero, the name Aero, no. Si Aero, niingon siya nako nga those content creators are not true. Why? Because dali ra magunang world of editing can be edited. Ang pag-drain sa camera, ang pag-drain sa ilahang mga gadgets and phones, radio, basta anything with batteries, ma-drain nila. Yes, it's possible, pero spirits hinay ang pag-drain dili na kay they need energy. Twice to 3 times more energy than the human body. Mao na ang human body, for example, mag-lift kag butang, no? Lift kag butang. Mao na sila, if you look at it, mag-hover na siya. Kay maglisod sila og gunit. Nga ba 'tong magana-ana sila, di ba? Kanang sa mga movies, di ba? Magana-ana siya. Kay maglisod sila gunit because they're already spirits. So that means dito dapat mahadlok nila. Why? Because mas mahadlok ka sa buhi nga tao nga
psychopath because they can kill you better. So ano, no? But also ang usa pa, naapoy mga tinuod, no? Naapoy mga tinuod na experiences good, no? Pero naana sa kanang mga documentaries good sa kanang Geographic Channel or what not, no? Pero kanauban nga mga content creators, I don't believe in them. Kay in fact katong iyang gidebunk was ang Diplomat Hotel in Baguio. Yes, Diplomat Hotel in Baguio. It's very famous tourist spot, no? Ingon sila na kung may something dito, pero ano sa iro, when you go there, negative kanang wala gyud ba, wala gyud kanang eerie lang siya tan-awon, yes, pero wala yung mga negative energies, no, or negative spirits, no, or what not na kanang explore. So murag in reality, spirits are just energies, no? In short, spirits are just energies. Ginagamit sila og mga energy. Like gadgets, mabutan na reason nga ma-drain gini. Kanang mga cellphones, or kanang mga radyo, or kanang mga bisan unsa, ma-drain gid na tungod nila, no? So anything goes, no? Anyway, so mao na wait lang, naglibog ko kasi na. mao na akong thoughts, no? Also, the real me, guys, karon, no, is very focused on self-development. Why? Because I wanna love myself more. But kasi sa una man good, I do not accept this body. Kay, you know, dagan ko mga thoughts, overthink ko, everything like that. Pero karon I said to myself, I accept my body now. Kay matibay mo na. Niari ta sa kalibutan para maka-experience og laing kinabuhi nga sa ano. But we had no choice but to live in the body that we are in. So kana, no? I mean, yes, lisod ang kinabuhi. Yes, wala tay mga fancy things. Dito parehas uban nga dato na karon. But here we are. We're striving. Gahimo taog pamaagi para mahimo tang dato. Mao na siya, guys. So kana, no? Mao ni tinuod na ako. In fact, karon, let me tell you about my disease. Kay nag-research lagi ko. Ito ipangutan na kay ChatGPT unsa ang fibrolipoma. Unsa wait lang. Ato ipakuha na atong speaker mode. ChatGPT, unsa ang fibrolipoma? Okay. So let me ano siya. Ang okay. Ang fibrolipoma, dara, no? So, ang fibrolipoma usa ka klase nga lipoma nga o bukol nga naglangkob og tambok or fat cells, no? Og fibrous tissues or fibrous connective tissues. Kini kay benign na tumor, no? Bote pa sabot dili cancerous. So in short, dili siya cancerous pero magtubo magud siya. So kasagaran maburot sa ilawom sa panit, dili sakit kung ma-pressure. Hinay og tubo. Pwede matangtang pinaagi sa minor surgery kung abot sa samok o sakit, no? Kana minor surgery pero ako ganito, major magin ganito. Naglisod ko ng mga doktor, wag. In fact, akong doktor karon nag-give up na siya. Iyon siya nga dili na pwede na operahan na sa kinapa magagawa operahan, guys. In fact, ang usas akong parts akong left leg
sa ubos napay-operahanan, no? So yan na si doc nga ayaw na lang, no? Yan na siya nga ayaw lang sa tungod kay mas maayo nga kanang niana si doc no ayaw na kay basig ma-overdose ko nako sa anesthesia siya, no? Basig ma-overdose ko sa anesthesia. So unsa may laing mahimo na mo doc. Number 1, ayang recommend is plastic surgery, which is mahal kayo, no? Number 2 is radiation, which is mao na among sunod nga step after aning pag-heal aning akong ibabaw nga part na sad nga ning tubo last 2 years ago. Sugod na to last 2 years ago ning heal na siya na pwede tubo lain, no? So going back no, going back guys, this is a continuation of the second episode, no? So going back, no, kay nihatag akong mother og champurado. Sorry naman guys. Ano siya, pang kay wa magud ko makatarong og like, you know, breakfast, no. Kanila yung gihatag, no. So basically ang ingon sa doktor is give up na siya kay basin ko nung ma-overdose ko sa anesthesia. Well, accepted. Pero grabe masagod na yung mga alternative solutions. Number 1, balik ko na ko ang usa, no? Plastic surgery. Number 2 is radiation. Number 3 is oral chemotherapy, no? Ba ko no kanang tablet ra ba? Oral lang. So, mao na nga nagkinahanglan na po niyo time or effort, and mao na nga nagsige sa kog himo og effort nako dali para at least makatabang mo nako or what not, ka mo bahala. Pero at least ba nga makahimo ko og kanang makapamonetize bitaw nako. Kay dako kayo ko kinahanglan og tabang para ng radiation lang gid, no? The radiation itself is mao ang step for moving forward into this. Okay. Radiation lang, no? Papatay lang gid ba? But then again, some people say na exercise na lang, no? Pero again, sa ako magong case, bisag ma-exercise pa ko, tungkol sa akong mga gastric stuff, no? Kanang I don't know kung gastric ba ni siya or sa ba ni siya na something is di gid ko maniwang. Okay, tambok gid siya ba kanang bloated ko pero miya na, no? So murag I'm trying to be health conscious, mo na tinuod karon. I'm trying to develop myself on how to be a little bit more health conscious, no? So pero murag di man siguro too late pa, no? Kasi because I'm only 29. So what I'm trying to do is nag-sponsor na ako og sa tawag kana BioFit tea, no? So ginainom na ko siya every night. Yeah. And so far gawas good, no? Pero gawas good nagit sa CR. Pero di ko gusto nga maanad ako ang lawas. So ang ginabuhat na ko alternate lang, no? Week by week or like 3 times a week kana. So pero karon magud as of now nag one vac magud ko, so dili possible pa, no? Pero after the one vac, yes, balik tato. Actually karon mole pagkaman ko inom kay wa mo koy one vac karon. Wala mo koy one vacuum karon, so mo na inom ko. But tomorrow balik na po sa one vac for the last time, no? Last session, which means last week sa one vac. Unsa man ang one vacuum, no? Unsa ang wound vacuum? Sige, para maano mo
ma-educate mo kung unsa ang wound vacuum, no? Kani. Ang wound vacuum usa ka device nga nagamit og negative pressure suyod, no? Aron kuhaon ang dugo or fluid gikan sa mud, no? So ako ano magud karon is ang nakita sa ako ang di naman good sa mud kay again wala naman, di naman kaayo siya ingon nga dako, no? Kasagaran na lang gid sa magawas is tubig gikan sa ubos katong sa wala maoperahin, no? So mo to ang hinungdan nga padayon ng wound vac to lang ato para at least na chance nga mo humok o ma-absorb ang katong nasa ubos. So bato, no? Niya na pa si ChatGPT nga mapadali ang pagtubo sa bagong tissue. Kana mapadali pa ang pagtubo, no? Mas ma-close magud diya kay suction lagi. Kung unsa to ka suction kanina sa previous video ang phone holder maputo ninano pod ka suction ang sa wound vacuum. So mana na isaba kanunay. In fact aniya na discover nako ang wound vacuum na 639 na frequency. Pero di na ko siya kay madunggan every now and then, pero naagid siya is thin line of frequency sa 639 na frequency. Sa mga 639 frequency, manifestation frequency. Yes. Diba ko no? Because nagtuon ko na. Yes. I have a book of that, no? Alongside ChatGPT. So, basically that's who I am, no? Mao na akong tinuod nga ako. I believe in spirituality, I believe in a lot of things. I believe na kaya na kong let go ang dapat i-let go. I believe na self-improvement is the best thing para ma-love din mo myself, and at the same time para maka-love kag lain tao. And then I also believe na one day spirituality will be open and accepted. Ano siya? Lastly, ako'y sakit, which is fibrolipoma, and the last step is for radiation to happen. Di siya ko ganag chemo kay ma-drain ta na. Maluya na guys. So mo to. So syempre after mao to next step, no? Aside sa radiation, ang next step would be katong pag-injection sa pampagamay lagi kanang injection nga inject lang sa imong paa ba aron or sa tapos dili insulin ha kag maka ang kanang mura pampagamay lang siya pampagamay. So mo na akong next step after sa radiation kung ma-survive na akong radiation. So please pray for me if dili mo makatabang na ako in monetary purposes, like, subscribe, share, whatever. Also pray, just pray for me, no? So maulong na karon guys ang atong episode 4, no? Medyo mubo lang gud siya kay syempre di magud kaayo ta ingon nga daghan og bagong improvement kay naragod tas balay permi, no? ang naragay chance nga makalakaw-lakaw ta ka na mga birthday na mga kuan, pero mapaday ni napaday ito napaday, no? Ang ako na notice karon lately is kung apil kung mga party, no? After nga pila ko ka buwan or tuig na naara sa balay, mag-drain ko. If I talk to other people, mag-drain ko, no? Murag kaya maka-feel mo ko again empathy kung unsa ma-feel sa ubang tao, ma-absorb na ko ba. So
So the more nga makuan ko, ma-drain ko as in. Awan eh. Katong pag fiesta sa dyan, Tall Breeze Subdivision, sorry guys, pero apila to niya. Ang katong pag fiesta sa ano, after ato 2 days yun. 2 days yun kung why social media. Okay, paramdam sa ubang tao, tanan sirong katulog. Sirong katulog. Oh, okay. Madrain yun lagi. So, murag usap po na ba, aside sa empathy, social anxiety sa Muto mo ano, social anxiety. Nasaan na, no? Murag ka na. Magsikag yung sa mga ganingan ba? Kung saan sa kayo, sunod ipakutana sa mga auntie na ko, kung saan sa kayo, sunod ipakutana sa akong mga ano, relatives, kung saan sa kayo, sunod ipakutana sa ubang tao na ko, murag, kakulba ba? Ano ba? Ano ba ito? Murag, inana. Senaryo sa akong utok. Mo na nga ma-drain ko. But, mo nagkaroon ako, focus ko sa ako self-development para din ako ma-drain. Kasi, isa pa naka, wal lang gibuhat. Mo nang, yeah. The reason why I have Netflix is because, again, kung bored ko sa kinabuhi, you know, I would watch Netflix. Thank you, Tikati. Marik na. And listen to Spotify Premium. Actually, I'm considering also YouTube Premium. Kay kung sa baning nag-premium to sa Netflix, premium to sa kuan pero wa tay YouTube Premium, no? Pero yeah. Kana, no? So, man, I'm trying to consider YouTube Premium. So, tabang mga langit. So, ano lang, no? Murag na siya ako guys. Akong podcast para ninyo karoon dawa, no? Murag, it's exactly 9:59 or alas 10 na sa buntag, Philippine Standard Time, June 15 gapon. This is our second episode of shooting, June 15, no? So, if makita na ninyo, mura kong nag-snacks na, no? Pero ako snacks kayo, champurado. Ang dali dyan, breakfast gila na ako. Pero mga maro to guys, ang atong episode karong adlaw, June 19, 2025, no? Daghang salamat sa inyong pagsanong sa first few episodes, no? First 4 episodes to be specific. Daghan kayong salamat, guys. I love you all. Nakaon ko. I love you all. Bye. Bye-bye, guys. Love you. With much love and light. Namaste.